Dakbayan sa Sugbo ipaubos sa Blue Alert sugod ugma sa hapon isip pagpangandam sa epekto sa nagdanga-danga nga bagyo. Dili buot mo kumpiyansa ang Cebu City bisan og posibleng dili mo landfall ang bagyo nga gipanglantawan nga mamahimong usa ka super typhoon. Nunot niini ipang preposition na sa city disaster ang mga gikinahanglan sa higayon nga adunay muigo nga katalagman sama sa bagyong Odette. Ani ang report. Usa ang dakbayan sa Sugbo nga nagrabihan sa pag-igo kaniadto sa Super Typhoon Odette niadtong Disyembre 16, 2021. Ang kasinatian sa daotang epekto sa maong katalagman ang gitinguha nga malikayan sa kagamhanan sa gikinakdang pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sa bagyo. Bisan og dili kini motugpa sa yuta apan gipanglantawan sa pag-asa nga mamahimo kining Super Typhoon. Mentras wa pa mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, nangandam ng daan ang Cebu City. Diin gikinakdang magtigom ang naglangkob sa Cebu City Disaster Council. Gitugan ni Harold Alcuntin, ang Pangulo sa CCDRRMO, nga alas 3 sa hapon ug mga adlaw. Ipaubos na sa Blue Alert ang tibuok dakbayan sa Sugbo. Kini subay usab sa mando ni Cebu City Mayor Mike Rama. It is better to be over-prepared than under-prepared. On the side of caution than regrets later. Kibalo na ang atong, I would like to call it differently, the resilient, responsive, prepared. We will say do alert tanang staff sa CRDMO katong nailib cancel tanan so standby na kita until nga musuod siya until mugawas na ta sa so Tutukan sa CCDRRMO ang tanang mga dapit sa syudad, ilabi na kadtong mga dapit sagad bahaanan ug ang bukirang dapit nga sagad mahitabo ang pagdahili sa yuta. Iplastada na usabtaan ang mga kahimanan nga gamiton ugaling adunay nagkinahanglan nga luwason nga kinabuhi sa mga tao. Lakip sa andamon ang pagkaon din ang DSWS ang gisangunan alang nini. Tanan mga responders and all over the city alerta kay mao jud na standard nimo nga proactive ta sa to ang kuan bahalag layo na siya but importante nagprepare ta. Makigalayon ang CCDRRMO sa pag-asa alang sa insaktong pagkuha sa data mahitungod sa lihok sa bagyo nga dunay international code name nga MAWAR apan nganlan kini og Betty kun mosulod na kini sa PAR karong Biyernes. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.